Maayong adlaw sa tanan, mga katiktik. Karon ako ipakita sa inyo ang katong karaan namo nga video kan sa akong igsuon. Pakita nako sa inyo, makatawa mo. Mausa niya akong ipahalipay sa inyo kay wala pa mintras magpaabot pa sa bagong vlog. Inaot, malingaw mo. Malingaw jud mo no, dili ko moingon nga di mo malingaw, mahagikik pa mo katawa. Lingaw jud mo. Ha? Mapatay. Ngalong daw mahadlok ka kung mapatay ingon si Aying. Hindi mahadlok mako kay bidaan ako dito. Ako ra kan isa. Kauka. Na may tay kalibutan. Miklas buhi pa ba ako ako pamalandungan kauka. Sikaw kala. Ikaw di ka mahadlok. Dili. Mahadlok ako. No, mahadlok mapagbuot man sa Ginoo. Ano? Nga no mahadlok man mapagbuot man sa Ginoo. Amore ako tangayo lang sa Ginoo nga dili lang ako bungoy. Dili ko mabungoy. Kanang dili ko mabuta kanang makakita gihapon ko. Kay og mao galing nang bungoy na ko na lang patjon kay ka. Agaw. Abir, Kay may tapos lang na dyan. abir ako bungoy basta makakita. Dili ako magpakamatay. Hadlok. Di, di na siya ta makainom og atay na no. Di na ta makainom. Di na. Hay pa man. Badaon. Pag ni-reply. Ayeng, aga pa karimot yeng, ha? Unsa man naman po dala? Dahil huni mo ni. Unoy ko ni isa himuon. Ha? Unsay himuon niya. Ulo ko no? Unsay daw ipadala nimo sa iya, unsay ipabuhat nimo. Tarpunil. Tarpunil. Lagi, awuliton. Tarpulir. Tarpulin. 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 Yeng, ha? Yeng, agaw gadog ka Majabo. Majabo pa kung ikaw ang majabo dili sa ako. Ulo? Sa jabo sa sige nimo kamras-kamras. Labo. Ano ka rin mo, King, ha? Amo doon dili na gusto. Imo ni Kamatay daduni, ta. ha? Di naman makalitok. Tarpon. Di ba? Amo doon dili na gusto magpakamatay nga di naman makalitok. Pagkabunga ko. Pagkabunga ko kundi makalito. Basta di at magpakamatay. Hadlok isang. Na. Hadlok ako di. Dako siguro ka nga saya kay ngano maadlok man kaw. Inday. Patay na biyaan sa mentiri isa na tanan. Ha? Bisaan sa mentiri Oo, isa. lagi kadlok. Aboy at do kadlokan. Kauka. Unsay ka ka. Kauka sa kahon ba na di na bakbaka ngay maghigda dadang. Ga naman ka di naman mahibayo. Kay di naman dinawa. Mora gud na sa matuyog tay kalibutan. Na ilay lagi buhi pa ko. Singo diyan balsa maron panukso ko na murag tukog sa payong. Ha? Diyan balsa maron pamagpapanusokon diri sa tukog sa payong didto diretso pa Dili mo. ako magpabalsamar. Dili ako magpabalsamar kay si may huyaton. Singod diyan kita ang taga Davao dugay pa man. Sing kinta di mo nga mapatay kinta ko kuman. Di pa makmabaho. Di pa makma baho silom. Dili oy lain na kuman kay kung mapatay ko man pagka hanggang sa buntag mag-agos na. Maguno? Mag-agos. Umay pag-agos. Kadlok. Maganda na. Matagos din ni magagos sa ilong ba mo nagsuksukan og gapas bitaw. Kahadlok isa. Okay. O, 50 ra lamang. Isa ka gatog ka. Marado kung ikaw ang modaog. Ako balito ang budaog. Kung ako kintahay, tag 50 ra ka. At judges niya'y tibor-tibor. Wala. Sino mag-judges? Wala. Wala. Si Inday siya nang sikat mo. Kinta kay kuan man mi. Uno magaon. Kung sahit ba o kinsay makadaog nato? Hala, ikaw anay una. Kag, Ikaw ang mag-una. na, anak, ikaw kay paminaw na nila. Wala na, una maki para mapremihan So, ka. amo, kung mag-away, dyan mo na. Wala na dito. Indog. Kaisa na, magbaw dili kayo sa lunson. Uy! Na. The hour. Ugol the fervor sa liver did see. The owl is the queerest by far to me. For all the long sisit on its tree. And with action night come, a we fly. Na. Wala sa Na. Na. Nanubo ako, hindi mo daw kini, adyan mo imo. Dili, ang judges mamati. Na ako. Yang may action ni Gula to imo kay ina. Kung ka na mag-action ba kay ako, labaw ka kay The Na! Baw isa. Baw! Baw ka isa ra magbaw. Baw ba? Kay harap mo. Wala na. Di awon, unsa nila ko makadaog og di perfect. The owl. Action. All the fervor Action. Bear did see. The owl is the query by far. For all the long season on a tree. And when the night come, how he flies. Ako ra ako isa ganin makadaog kay dugangan ka na. Na, unsay nang amras-amras man ka? Ang judges, lagi pa no. Why? Why? Ang judges? Ako. Why? Saan eh? All things bright and beautiful. All things bright and beautiful, and creatures great and small. All things wise and wonderful, the Lord God is made in all. It's little flower, it's little bird that sing. He made them blue in color, he made them tiny wings. The purple hedges mountain, the river running by. The tall trees in the green world, the pleasant summer sun. The ripe fruit in the garden, he made them everyone. Bait yan. Na, Abutol makadaok. na. Bakit na po nung may kay imo mama? Wala na. Ang nagdadao. Ako'y dagis. Sabo. Yeah. Sa walay pagka-favor-favor, ang nilaog, akong hinahan. Uy, Na, wala ino. kalain pila? Ako, Uy, ako, ang nakadaw ay pibor-pibor ako kinaan. tibor. Tibor sa imo mga inahan. Yako. Di ba magdagis ani di ay? Bilma ras, Bilma. Ibil ba? Nakaupo man ang imo. Ikaw ko ine. Ha? Ipangagro lagi. Uy, pag-utong ka duha naman. Dili ay kay kuan man. Ang magani. Bali. Wala. Antula, antula na sa kuno ma. Si Wendy na wala daw. Mukanta. Pagkabi kong istanda ko gusto mo kanta ha? O may kanta mo. Wala gani, kuway kwarta. Nasawa man, nasawa. Nasawa kay para ka makadaog. Pina-pronounce, pina-pronounce. Action. In kana. Ano paghikap sa imo atubangan? Ay Hindi, paghikap. mahigap sa tubangan. Ano? Ang imong biniyaan. Pabayaan lang na, bro. Pabayaan lang na, bro. Nagaganto. Naituo pa ka sa Ano yung buo talaga? Naguladan kining kabos inyong inayra. Ayaw, ayaw. Pabayaan lang namin, pabayaan lang namin. Kining kabos mong igsuon. Pasagdilang ang nagaba. Pasagdilang Naghilak sa tago. Ay, taasyo naman ang lupin. Pilit ko lang pagaan tuson kay palad manang naangkon niining masalay Nanonood ka siya. ko. Pilit ko lang pagaan tuson kay palad manang naangkon niining masalay ko. Hoy! Ako na, di sa gigil. Mura na kami. Nagsigil na ako. Wala. Ano dito ka gato? Dari pa kay. Ibutang mo dyan na dyan. Kagit pa Mami, man. si Bibi, kaya nakadawat na sa Bibi. Uyoro na niya. Kay basin tagdaog-daog ang mga isa. Mas Bibi, nakadawat na si Bibi. Wala. Kalpod lang. Kadawat na si Bibi. Kani ako di pinamarina. Marina Marina, Marina Crispin. Dili marina kung kung ano ikaw kauyag. Wala. Kung wala na'y lain ka na ko'y makaglinaw. Berde. Apa sa ka dyan sa Bibi? Bibi. Saka Ipan, hay, hay, ka na ko'y makalinga. Mag-una mo ka! Sa ano na. Uy! Ipan, hay, hay ko na lang sa kahit saan. Ayok, ayok! Ang timos ko'y pagbatingin dulan. Ang gwapo ka lang. Sakit mo, Oy, natawa na. wala na'y katapusan. Pagkatalisod ko. Yarata, ikaw sa butabang sa kapagasto kay nagtunga matas premyo. Kayo naman di makamupalit ng beer. Yo, mga kwarta. Dato ba da premyo? Agaw! Ganda ito kabilagsi. Kayo naman. Ako hipusod. Ay na, mainom lamang ka sa ako. Pinalit, arang sa imaw na makasbilita. Ayang, ayang. Aroy, isa. Aroy, aroy, tabas. Aron dili ka na kakakuanan mo gasto sa panagsa. Oo. Di ba kung sa oray sa premyo sa kuan? Kung daon na tayo premyo, mag, ako ray kubra sa Davao. Lansoy, punuhan mo yung lansoy. Hindi sa tagaan. Uy, Ah. Suluhon din ako. siluha. Total, mga matay naman ta. Ayun, kay Ingon, mahadlok ka mo patay. Mahadlok gani. Nya. Na, di man sa kun kita'y magbuot. Na, kay kung ako'y patibuton, di magpakamatay. Gadto may labaw. Ah, So ito pa andam na ka. andam na kaw, mapatay. Bisan ko niya. Ya pa. Inaandam na karon. Andam na kakaron kung kuhaon natin tayo sa Ginoo niya, andam na. Ug sa man ito, dili ako musugot na kuhaon ako kaya pa ko mag-andam, uno may iandam. Uno may iandam. Pasabta, pasabta sa oray Andam na ba? Sa imo kamatayong kung pagbuot sa Ginoo, andam na kalipay na ka og mapatay. Ya pa. Andam ba ati kinabuhi? Paano sa kugluwag, Albe? Karon. Ipang hay-hay ko na lang Ano ka isa? sa kahigtasan sabat ang tingos ko'y pagba tinindugan Kung ang pagsakit mo walay katapusan. Pagkatamison ko ang lunganan. Bisan sa iyo taay ko tabonan, buhing pagbatining akong dugana. 1,600 daw imo. Sibilong, Sisa. kaganing. Pinasuhan. Oh, na sobra. Sobra da, sobra ra daw. Sobra daw. Pamiliti. Unsaon man daw ko nimo? Ha? Sobra naman pamiliti. Unsaon daw nimo? Unon man nimo, sobra naman. Palit ka, Ber. Ibalik ko walang kapalit. Ilaw ka kita nag-istorya. Oo naman. Birthday man ako kuran karon unsa may imo iwi sa ako. La. O, naiwit. Wis ba wis, maninaw kintay ang ako ma-birthday o na imo isulti la. Kanwinding birthday ko man, ipasalamat ko sa Ginoo na lugwayan pa si Winding sa iyang hinulaman nga kinabuhi. Amen. Dili ako gusto na mulaw man si Winding lubid ta ida edad mo bugto na ida lastiko. Umi pa ka bugto na lastiko na ito lubid ta bata pa, lubid ta. Na. Gatos. Na na iyon anak gatos ra imo ang kada ang gatos kay mga uswa man mata. Medyo pagkahutuwa buhit pa ba? Luag na lagi ang mga tiyurka. Inday. Na, wa ka makakuan ko di kan papa ni Celia Carlito. Wala pa gani mag-iska gatos, wa pa gani mag-utsinta na tagak na ang mata. Lamian. Gataga pa eh. Inahan ama ni Celia. Naata, magalingaw ka magsapopo, magwanta ka na. Kung ka dito 94. Dugay pa man 85 ka. 85. Eh, naapay unsi ka tuig. Ila? Unsi. Hala. Naapay unsi. Naintay. Dili, di ka gatos kay mga atak na. Mag, Kay mga bugto na ang Makaabot doon pa ako. Doon. 94. Unsi ka tuig. Abot tuig. Kaya di ba kakagusto mapatay? Kay mauka. Dili lagi. Na itong balsama ron tuhugon dyan ang murapadong dito diretso. Dili ako magpapagsabar. Kay Eh, sakit. di man tayo mabati. Ngano di magbabalsamar panilang nako na jok. Kunya ko'y kwarta di dajon ako makapanaw. Di Kamar man di mabalsamar kay mugahi makaw. Kadlok isang. Adlokan kita dyan di na makamay bayo. Igon kita ilbuhi pa ko. Ah. Doon daw ibang sabar makakita ko. Eh, singod dyan balsamaron taraw mukakaw imamata. Sindon kay kaw itan man ni utdon man ni go apiyong manta kitay patay na. Pagligwat ini ugat dinhi nga mayor aw ganing dinhi ugat ligwat ang bugtuon man ni. Mubuka. Mangida. Tigba, mangida. Kadlok. Jadi anak-anak ba mugtuon. Mao na bitaw tabunan kaw. Kay magpilok-pilok ka og dili Sa bata tabunan. gila. Bata, mila.